chapter 10, 34, until Matthew 11, verse 1. Dili kalinaw kundili espada. Ayaw ka mo pagunahuna, gamianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong gidala, kundili espada. Hinuon, mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babae ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babae ug ang ilang ugangan nga babae. Ang labing ilad nga kaaway sa tao, marauniya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o inahan labaw kay kanako, dili takos nga mahimong tinun-an nako. Kadto nagmahal sa iyang anak labaw kay kanako, dili usab takos mahimong tinun-an nako. Ang dili mo pas-an sang krus ug mosunod kanako, dili takos mahimong tinun-an nako. Ug kadtong maniguro sang kaugalingong kinabuhi kawad-an ni ini, apan ang kawad-an sang kinabuhi tungod kanako makabaton Hinuon ni ini. Ang nagdawat kaninyo, nagdawat usab kanako, ug ang nagdawat kanako, nagdawat usab kaniya na nagsugo kanako. Ang nagdawat sa usa ka propita tungod sa iyang pagkapropita, makadawat usab sa ganti alang sa usa ka propita. Ang nagdawat sa tao nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong, makadawat usab sa ganti nga alang sa tao nga matarong. O ginumdumi kinikadtong nagpainom o bisa na lang bugnaong tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayon. Human pay mangnuin ni Jesus ang iyang napulog duha katinunan, mibiya siya ni adtong depita, umiadto sa mga kasilingan ng lungsod aron pagtudlo ug pagwali. Today we are remembering Our Lady of Mount Carmel. Our Lady of Mount Carmel is the patroness of the Carmelite monks who take their name from that beautiful promontory in Israel facing the Mediterranean Sea. Since the time of the prophet Elijah, 850 BC, Mount Carmel was considered a holy place and a symbol of fidelity to the Lord. There, Elijah assembled the people of Israel to demonstrate the supremacy of God over Baal, 1 Kings 18:22-29. In 1150, Saint Bertold founded there the order of the Carmelites, placing it under the patronage of the Mother of God. The rule was severe, prescribing poverty, abstinence from it, and solitude. After the crusade, St. Simon Stock reorganized the Carmelites as mendicant friars to facilitate a more active apostolate. During the 16th century, two independent branches of the order were created, the Carls Carmelites, who observed the mitigated role of St. Simon Stock, and the Discalced Carmelites who followed the reform of St. John of the Cross. Among the several orders of Carmelite nuns, the best known is the Order of Discalced Carmelites, founded during 16th century by St. Teresa of Avila. The devotion to the scapular of Mount Carmel is based on a Marian revelation. On July 16, 1251, the Blessed Mother appeared to St. Simon Stock, General of the Carmelites at Cambridge, England. She gave him the brown scapular with a promise that those who wear it would receive special protection and heavenly privileges. Thereafter, the devotion spread throughout Europe. Ang atong gihandom ang mahal nga Birhen sa iyang apagkat Eutychos, being the Mother of God, Eutychos. O kining gitawag o Carmelites derived from Mount Carmel, usa ka lugar diin
nahitabo ang daghang mga milagro, conversion, assembly of the devotees of Mary. Diha nahimugso ang grupo na ang tuyog tumong mao ang pag-ampo, pag-abstinence, kunya pagpuyo diha sa kahilom. Mga munghe, mungha, some of them. You know what? Ako nagtuo na pwede ang Diyos maghimog milagro sa tanang dapit. I agree with that because Jeremiah 23:24, ang Ginoo is omnipresente. Meaning, God appears, God manifest where He wants to manifest, to appear on this planet Earth. But, I agree and I believe na naagi mga avenues or arena ng iyang milagro o panalangin pwede niyang i-perform. As what we know, diha sa simbahan, sa misa, sa prayer meetings, adoration chapel, mga shrines, or whatever nga holy place on this planet Earth, pwede ang Ginoo magmilagro ana. So doon nagi designated places nga pwede siya magmilagro. Pero pwede sad siya magmilagro bisan sa unsang orasa o panahon o dapit kung gusto niya. My point is like this, people. In our daily journey in life, what place do we consider as a sacred place, as a holy place, where we can talk to our Almighty God? This is about giving space for God. Nga imo siyang ikahinabi, nga nagtuo ka nga naanang lugara sud sa imong balay or outside from your residences, pwede nimo ikahinabi ang Diyos. So it's up to you kung asa ka o unsang lugara ang imong ialuti para ang Ginoo imo siyang paminawon, imo siyang ampuan. In my what you call practice, ang akong gamayng panimalay, ang usa ka room ni ana is allotted as our prayer room. So usa ka room panako ipagamit tungod kay amo nang gigahin para mamalandong, magampo, nyabutanganas ko mga religious books, Biblia. Og diha ko magampo after I woke up every morning. Or ulit na ako muna yung lugar nga akong i-consider nga holy place para nako. Wala ang dapit. Remembering Mount Carmel reminds us for one thing. Do we spend time in praying to our Blessed Virgin Mary, to our Almighty God? Usa kini ka painumdum nato kung naghatag batag oras o panahon o lugar sa pagpangayog panabang sa mga birhen, sa pagpangalyupo nato sa labawang makagagahong mga Diyos. O ni ang nahitabo sa iyang mga followers, sa iyang mga debutos, gani ang Carmelites midaghan nagbranches na ika St. Simon Stock, na ika St. John of the Cross, na po ika St. Teresa of Avila. Pero maurang birhina. O nang sila mga debuto sa mga birhen. May I know, are we still praying to Blessed Virgin Mary? Are we asking her intercessions? Especially for all of us, Catholic believers? Balumo, nakita na ako how Mama Mary intervenes in my life since I started preaching at the age of 15 until this time. Maunang tingaling mangutana mo, nga nung birhin man ang akong background wherever I preach the gospel using modern technology,
mo nang ang uban matud pa nila kun wa pa kunoy imahis mal nga birhen akong likod gid sila maka ila og katulik ko og dili kun di sila kasugod nga nangurus ko. The way I deliver the gospel, the way I preach. But because of Mama Mary's picture at my back, lokal ang satellite nato nga programming sa television, internet, live streaming, it identifies nga kining nagwali sa tubangan ninyo usa ka debuto sa mahal nga Birheng Maria. What happens nganong ang mga birhen maoy akong gihimong background? First of all, tungod kay kabalo ko iyakong ikuyugan sa akong panaw, isip inahan na kasabot siyang anak. Another point, because birhen sa barangay is the trademark of Hagna. And I know Mary is always praying for all of us. Kanya, take note, doon ako'y ka-istorya na taga Jimbro sa disasters unit in our town Hagna. I am not threatening you, but I am telling you ang atong daganan sa mga upcoming disaster calamities or possibilities na doon ay di maayong mahitabo in our hometown walain ang pag-ampo. And according to the history of Blessed Virgin Mary of Barangay, since we're talking about Mount Carmel, bukid na nga di inagtapok ang iyang mga debutos, muna na himugso ang Carmelite order, kunya maupo na naitabo nga dunay kapunungan sa birhen sa barangay, Ilihan Hill, where Blessed Virgin Mary is located, the pride of Hagna, the trademark of Hagna, according to the history, doon ay dako kayong tidal wave or tsunami striking Hagna. But there was a woman who prayed in front of that what he called tidal wave or tsunami, according to the history. Wala mo dayon ang maong dako kayong bawd. Wala mo dayon ang dako kayong tsunami. Huwag ang mga tao sa Hagna, gi-attribute to nila. It was attributed to the prayer of Blessed Virgin Mary of Barangay nga kaputiktar sa atong lungsod and the rest of the neighboring towns or the world. You know what? I asked one of the crew sa disasters unit kung ang Hagna is potential ba na tsunamihon tidal wave. Please don't get me wrong, I need to tell you this. According to him, yung siya, brother, absolutely yes. Dako kayong possibility o potential ang Hagna nga usa nga pwedeng maigo kung dunay tsunami or tidal wave. Pero ingon siya, ang antidote tambal ni ana, way lain pagpangaliya. Ug mawinungdan ngang Israel until today still alive, powerful, existing, where Jesus died, where the Roman Catholic Church originated, Jerusalem anta, but it bore fruits in Rome. Romans chapter 1, dito namunga. Pero originally, Jerusalem ta sa Israel ta natukod. O na itawag Holy Land. O na doon ay pilgrimage mad tulid to sa dapit diin si Kristo na tao nagpakamatay. Mauning akong ituan, Hagna is amazing place. Napang San Pedro Calungsod in Malbog, San Miguel Arcangel. Ang akong point is, let's continue asking the Blessed Virgin Mary for us who believe Mary. Please, layo kong dispensa sa mga listeners nato, viewers nato, nga dili mga Catholic, kaya na may mga nagsulod nato, nga dili mga Katoliko. Pero I would like to address this to all Catholic believers. Tungod kay kami mga Katoliko, gatuo mong gumismal nga birhen. Kunya ang atong gihandom ron is Mount Carmel man.
ang mga birhen sa Mount Carmel, the Carmelite Mary. Akong gi-address ni Tanang Katoliko, let's continue asking the intercession of Mary for our forgiveness, for protection, for more blessings, favors from our Almighty Father in Heaven. Money ang angay nato ngay practice until this time, mga itag panabang sa mga birhen. Mga birhen tabangi mi, labi na din sa lungsod sa hagna, tabangi mi, proteksyon mi, uban mi, sa mong adaw-adlaw nga pagpaningkamot, like transmitting the gospel to the world. Thank you, Mary, for accompanying yours truly. Iniubos ni mong alagad sa matag-adlaw, sa matag-karugun niya. In Jesus' name, Amen. Be blessed. Be inspired by the power line of Brother Edsel Lacran Closas. The first tip is you have to say that you can. Ang atong will, desire to do a certain thing will lead us to the success of our dreams. Mauni ang angay nimo na timan-an. Pag muyong kag dili, di gyan imo mahimo. Pero muyong kag kaya, imo ginang makaya. Because the will thing positively matters. If you say you can't, di gyan ka makahimo. Because the will thing matters man. Pero if you will say, I can, kaya na ko, I can do it, no matter what, then it will lead you to success. It will lead you to victory. Mao nang kinideng atong victory, success, ang atong mga kalampusan sa kinabuhi, mga achievements, nagsugod na sa paniniwala na kaya nimo. Nagsugod na sa imong conviction nga mahimo nimo. Because I believe everything starts from our inner aspect. In your hearts, in your minds, kining gitawag nato og desire, kasibot to do a certain thing. Ug mao ni ang gitawag nato og courage. Courage is doing the right thing when others do not. Ang courage means you can. Courage na mao ang paghimo sa tama samtang ang uban wa maghimo. And courage is doing against your fear, doubts, anxieties, and worry. Kining courage mauni ang paghimo supak sa imong kadlukan, gikagul-an, gikabalak-an. Muna, kung gusto ka mahuman o college, say to yourself, I can and it will happen to you. Kung gusto ka managagwarta, ingna, I can have more money. Makakita kag ideya unsaon pagpadaghan ang imong finances. Pagkanindot pagdaghan kag kwarta, malipay Ginoo magtan-aw nimong wa ka magkamuliso. Kung gusto ka nga mahimong great person in the near days to come, build it right now. Tell yourself, someday I will be a great person, a great man, and a great woman. Kana motuo ka, maniniwala ka. Mas umabot nga adlaw, ingana ang may tabo nimo, because you are the anchor of your destiny. God directs only you to your destiny. But at the end, the final decision is yours because God respects each one of us, our freedom of choice, Sirach 15:14. Muna kung gusto kang mahimong successful, triumphant, gusto ka mahimong prosperous with all the financial freedom na imong ikinanglan, kung muingon ka sa mong kagulingon nga kaya ni mo, kaya ni mo. Muman kag eskwela, kaya ni mo. Kaya na nimo. Magtukod kang negosyo, nga di ka mo surrender, kaya na nimo. Pagbutuo kang kaya nimo. Mag-uma ka, bisag atakihon o gunsay mga di maayo, mga insekto ba, or kalamitis ba, di ka mo give up, muutro ka o tanom. Kanang, una-una, gini mo kaya ba? Do you remember the gospel about the
admonition of Christ, ingon siya, kung magtukod gali mo og turi, tun-i kung kaya bang humanun. Meaning, nakay desire nga nagtukang kaya ni mo, tukod kag balay, tuhuing mahumana sa di madugay. Sa imong pagpangalagad sa Ginoo, tuhuing malangit ka. Paita po nang nangalagad ka niya, wa kay sure og padung bakaglangit. What's the use of your service to God? Munang some people ask me, yun sa brother, ikaw, nangalagad mo ka sa Ginoo, sure kang malangit. By principle, Ecclesiastes 11, asa magharag ang kahoy at tumatumba, ako nagharag kog langit. Katumatumba ni langit na ipado. Because I am serving our God. I'm working for His people. 1 Timothy 4:16, ang nagwali malangit, pati tong giwalihan. Niya Santiago 5, pag malangit gali ang usa ka tawo because of you, beta nagwali ka, or naghimo kag usa ka lakang, ikaw engineer ampo, nakalangit kag silingan usa, naman kay reward. Santiago 5:19-20, ang reward sa langit adtong imong silingan will be given to you. Even one soul, usa ka buo, sus kadaghan akong giwalihan sa way usang langit. Muna ako, confident ko na sa akong gibuhat, malangit ko. Ang akong point is, maniwala ka na kaya ni mo, mahimo ni mo, matuma ni mo. Set yourself that I can do these good things, the right things. Whatever you want in life, it will happen to you sooner or later because you willed it. You decide to achieve it, to do it, no matter what. Present giver, salamat ninyo. Like Rusty Cooper, ginaglamiton, ang babaeng giminagruhan.